What's up mga kadanlak? What's up mga kadanlak, no? Welcome na po sa akong channel nga Boy Danlak Official. Kung dili pa ka isa nako, ayaw nagpagdugay-dugay, mag-subscribe na ka ug pindutan ng notification bell. Pling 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 pling. Para updated ka sa mga latest videos nako nga puro lang pasiaw pero naa kay makuha ani. Dalon taman-taman sa imong ikalipay. So karon ang atong pagtabi-tabian, pagsalusaluhan ug ato ang pag-istoryahan. Kani mga bahay nga di naganahan sa mga laking Pinoy. Ang gusto nila kano, di sila ganahan ng kini o kana, ang gusto nila kano. Wow, real to kano. Oh, kano, kano. Patay day. Ako masulti nimo ba? Nganong di man kaganahan og mga laki nga Pinoy? Sakita po nimo mga istorya, oy. Are you insulting all the men na Filipinos? Oh my God, akong English. Ha? Sakit kay ka mga istorya day. Nawada na jud kag paglaom ug pag-asa ani mga Pinoy nga mga laki. Gusto jud atong maglakaw ka nga magbaka ang anang kano. Tay sakita ni mga istorya day. Huna-huna abiya. 10 million takabuok nagpuyo aning kalibutan na day sa Pilipinas ha. Wa jud kay Pinoy nga laki nga nakita. Gusto jud ka anang kano. Pastilan danlak jud kang dako. Unsa magida imong pagtuo ani Pilipinas? Na shirt ni gid og mga laki ni nga Pilipinas day. Na shirt ni gid og laki ning Pinas. Pastilan inday. Abi mo day mura kag kornito. Oo, kornito. Sa halagang 20, ni kuyog na sa kano. Agay! Hanggang kailan ako